Pre na pre. Kuha na gina pre. Ah, kuha gid pre. Buhi kayo, dako kayo. Sa kilo kinukuha ni Parigani nga tilapia sa kabuko. Loh. Loh, yawan Parigani oh. Haluan. Ano yun pre? Lahi mag-color pre. Wow! Sige. Oh, yawan mo yun. Inasahi na pagkakuha, pre. Oh. Tambasakan, pandamay. Mo na gitawag og mudfish. Siga kung matas tambasakan no. Mga pare, mga marino, wa jud tay lain kuha. Tambasakan. Damay. Special kay pagkakuha. Makaon ang tumbas. Ay, butang, isunod. Klase atong mga Tambasakan pre. Oh, pre, wa jud lain pre. Ba yan na pre, para kuha sa tambasakan. Tambasakan ra ginuloy sa kuha. Natoy na ko kay dito. Mukubit mo din ito. Mga mare, mga pare. Oh, tanawa. Wa jud tay lain nakuha kini ra kilo. Tambasakan. Mudfish, no? Atong lutuon na yun niya, mga pare, mga Maria. Wow! Proy, Oo, oh, tambasakan. nahulog. Kuya, natiri ako kuya. Unsa man na tambasakan? Tambasakan na dako ba? Tambasakan nagipangitang mo yo tambasakan. Dako, lami mong gugtong tambasakan mo eh. Lami ba day? Lami ah. Tura mo yo. Dako mo. Asa? Tura. Oh, ha? Mga pare, mga marino, magluto tag sarsyadong tambasakan. Tambasakan mga mare, pandamay. Wati. Kubit. Lapiyang gamay. Klase atong kuha. Mga kapari, mga kamari, no? Sagol tanan apil tambasakan. Nalingaw jud taon. Kaduhang tambasakan. Sayang. Sayang buhian kay ni kubit man siya. Kuha pre magdagkong kuan pre, bangos. Oo. Pre. Dagko kay bangos dire pre basta madjakpatan lang. Mga kapare no, basta madjakpatan lang, malingaw jud mo. Dagko kayo. Parigani. Asa to akong sidekick. Ay, madamay. Abot mo na siya na itong mga kumpare.
Mao dyan sila mga mao dyan sila mga pare mare kani ako mga kumpare. Daghan na mo kuha pre. Moabot dyan sila basta Tingdagan na. tingluto na. Ari man eh. Eh, Ingon abi na ko tilapia na dire pre. Bangos ay yung binuhi dire. Nam kay dinosaur dire. mga pare. Nahuman na po na itong episode karong hapuna no na kung di nakita nyo nagamin yan nakakuha yun tanawang ko sari-sari na pay tambasakan nya luto na ko ninyang tataon pero sa pagkakaroon standby sa mo dia og before po ko makalimot subscribe na lang po siguro mo no og i-click na yung notification bell og i-like na lang po na itong mga video para po dagag makakita og daghan po ko mga subscriber na ha mga pare ug mga mare og hantod sa sunod na tong panagkita ha o ayaw mo gawa dia sa pagtanaw kaya ako na po nirong lotoon himuon ko nagsinal siya duhang bangos Wow. naglaway na ako mga pare sige hantod sa sunod na tong panagkita bye bye Kana dong. Kanang makaon. Kalita bira. Kana dong. Dak pa dong. 500 na dong. Bakal. Bakal. Kita.